Kumusta kamong tanan? Maayong adlaw, maayong hapon, maayong gabi o hain kamo sa kalibutan karon na gusto lang kong mangumusta o dako gyud akong kalipay nga kita makatuon gihapon sa pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Among Amahan nga langitnon, daghang salamat sa imong pulong nga imong gihatag nga kanamo, Lord. Daghang salamat usab ni Juan nga gi-record niya ang imong mga sinultian, ang imong mga teaching, ang imong gihimo 2000 na katuig karon. Ginoo, samtang kami magatuon sa imong pulong dina sa Juan kapitulo 8, hinaot pa unta nga kami mutuo og musalig nga kanimo. Mutuo kami nga ikaw ang gipadala dinhi sa kalibutan aron paglukat sa among mga sala. Ginoo, ikaw gyud lang ang tinuod nga teacher. Hinaot pa unta nga imong abrihan among tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Ginoo, uban na kami karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Kini ang ikatulong nga parte sa atong pagtuon sa sinulat ni Juan sa kapitulo 8. Taas-taas ning kapitulo. Taas ang conversation sa atong Ginoong Jesucristo o ang mga Hudiyo, mga religious leaders. So nadugay tagjutay niini, pero importante kaayo ang ilang conversation. So guys, nakadungog ba mo og mga tao nga naglalis pagkatapos nagkainitan, nagkasuntukan tungod sa paglalis lang, maybe sa politika or bisag unsang topic. Ako nakadungog og mga tao sa una nga galalis o sila nagsuntukan tungod kay ang usa ipakita gyud niya nga siya ang eksakto, walay magpaubos. So kini usab karon ang mga sa kining atong tun-an karon, ang mga religious leaders, mga pangulo, mga relihiyon, mga relihiyoso kaayo dito sa Jerusalem, sa Israel, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, sila ilang gilalis ang atong Ginoong Jesucristo. Kay sila mituo gyud nga sila ang eksakto, naa kanila ang truth, ang kamatuoran. So atong tan-awon karon, unsa man ang reaction, unsa may gisulti sa atong Ginoong Jesucristo ni ining mga tawhana nga dako ang pagsalig nila sa ilang kaugalingon, nga sila gyud ang eksakto. So atong tan-awon, atong abrihan ang atong Bible karon sa sinulat ni Juan kapitulo 8. Ang una sa Bible mao sa New Testament mao ang Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. So guys, atong abrihan sa kapitulo 8 sa sinulat ni Juan. Naana ba mo dinha karon sa kapitulo 8? Okay, tanaw na to kung ang akong tutunlan mag-okay ba? Kay ang akong ubo or colds wala paghapon na ayos. So pray for it. So magsugod na kita. Unsa may atong nabaw-an sa unang chapter, sa unang topic dito sa kapitulo 8. Ang una atong mahibaw-an nga dinay usa ka perceive nga mananapaw nga gidala ni Jesus. Unsa may reaction ni Jesus? Gusto nila nga dakpon si Jesus sa iyang mga desisyon. Apan gipakita ni Jesus ang iyang gugma sa usa ka tawo nga mapainubsanon nga nakakita sa iyang sala. Apan dinhi usab karon sa atong pagtuon, atong makita unsay reaction sa atong Ginoong Jesucristo sa mga tawo nga dili mutuo nga sila makasasala. Mga tawo nga mga proud, mga tawo nga misalig sa ilang relihiyon.
unsa may reaction sa atong Ginoong Kristo. So sa kababay nga dili relihiyoso apan mapainubsanon miangkon siyang sala o kining mga tao nga relihiyoso apan buta sila wala sila makakita silang sala. So niana pong sa atong gitunan usab after that si Jesus miingon nga siya ang kahayag sa kalibutan. Gikaning kahayag tungod kay sila nag-celebrate sila og 7 days sa adlaw sa payag-payag or Feast of Tabernacle. Nianang fiesta ha, dako kayong suga ang ilang gipailaw dito sa Jerusalem nga guapo kayong tanawon Jerusalem tungod sa suga. Pero after sa 7 days o kito ilang giselebrar kay ang Ginoo mao'y gahatag og kalayo sa dihang galakaw ang ilang mga kagikanan sa panahon nila ni Moses. Ang Ginoo mao'y nag-lead, mao'y gauna nila sa kalayo aron dili sila mawala. O karon sa ikawalo ka adlaw nga gipalong na nila ang suga sa Jerusalem, ningon si Jesus ang pagtudo, ako ang kahayag sa kalibutan. So miingon siya, kung kaysa itong gauna, kung ito ga-lead ninyo sa awaaw dito sa disyerto, ako na. So nakasabot dayon ang mga reliyoso, kaya nagabasa man sila sa Bible, hey, this person claims to be God. Kinsa may imong ebidensya? Dini gipangutan na si Jesus, kinsa imong witness? Bingon siya, ako o ato pong nabawan nga ang akong amahan na tuwa sa langit nga nakahibalo ka na ako, may witness. So pagkahuman mo adto na ta sa mingon si Jesus moadto na ta sa versikulo 31. So ang title ani sa 31 versikulo 31, ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Mura ni siya moingon nga sa in English nga famous bantugan, seek the truth and the truth shall set you free. So atong tan-aw ni unsa ning kamatuoran, unsa maning kagawasan. So dinhi sila nakipaglalis ang mga relihiyoso may tungod kang Hesukristo. So mao ni atong setting, mao ni konteksto nga init kay ulo ang mga relihiyoso, ang mga leadership, members sa Sanhedrin, mga Sadducees, mga teachers of the law, murag init ng ulo nila silang conversation. Si Jesus posible nga kalma lang ni siya. So versikulo 31. Busa miingon si Jesus sa mga nanuon kaniya. Kay sa iyang pagtudlo na ay nanuo, na ay dili mo tuon niya. O bisag karong panahon na usab, siguro daghang mga tao nga, si Jesus, teacher lang na siya. He is only a good teacher, pero dili yun na siya ang manluluwas, dili siya ang Ginoo, dili siya ang anak sa Ginoo. Apan aduna po yung mga tao nga mituo misalig sa katong Ginoong Kristo. So sa diyang sa paglalis, dinay mga tao nga mituo sa atong Ginoong Kristo. Verse 31. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong tinunan. Unsa may importante aning pulong nga gisulti ni Jesus sa mga tao nga mituo. Yun siya, kung tumanon ang akong pagtulunan. So kanang dili di ay nga makadungog lang, dili di ay nga daghang information, kundi tumanon gyud. Follow ang atong Ginoong Kristo o ang iyang pagtulunan atong tumanon. Dili lang nga sunod adlaw mo tuman ko, pero kini continuous ni kada adlaw tumanon. Asa man nato makita ang pagtulunan ni Jesus? Ingon siya, niya lang din sa atong gitun-an karon sa Biblia lang. Wala na ilain. Daghang mga tao moingon nga dugay na akong Kristohanon dili importante sa ako ang Biblia.
Apan dinhi mahibaw nato nga ang pagtulunan ni Hesus dinhi lang sa Biblia makita nato. Mao na ang usas reason nga kita gatuon. Siya tinuod gyud nga kamo unsay giingon niya nga gayud nga kamo tinuod nga tinunan or kamo tinuod gyud mong Kristohanon kung kamo mosunod sa iyang gitunan, kung unsaon na to pagsunod tungod kay gabasa. Kung dili ka magbasa unsaon man nimo pagsunod sa gitulo ni Hesus. Mingi siya basahon gyud aron kamo makasunod, and then kamo ang tinuod nga disipulo ni Hesus. Kamo ang tinuod nga Kristohanon. Mao ni pinakasimple. So importante din magbasa kita sa pulong sa Ginoo. Verse 32, siya mahibalo kamo sa kamatuoran kining mga tawo nga misunod, o ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Na famous bantugan nga seek the truth and the truth shall set you free. Bantugan na. Pero dinhi gikan na dinhi sa versikulo 32. May hibalo kamo sa kamatuoran. Unsa man ning kamatuoran nga giingon ni Hesus? Kamatuoran mahitungod niya nga siya ang gipadala sa Amahan, nga siya ang manluluwas, nga siya ang Ginoo. Og men siya og kining kamatuoran nga inyong nabaw-an makahatag kaninyo kagawasan, freedom. Freedom from what? Freedom from the penalty of sin. Kagawasan sa penalty, kabulotag penalty sa sala. Tungod sa atong pagkaibalo nga si Jesus ang manluluwas. Manluluwas o nga kita musunod kaniya. Aduna kita kagawasan sa penalty. Kabulotag unsay penalty. Preso o penalty or mingon ang judge, penalty ka og 20 ka tuig o 10 ka tuig or 5 ka tuig. Mingon si Jesus, kanang penalty wala na tungod sa iyong pagsalig gana kanako. Aduna kay kagawasan sa sala. Kaya ang sala mura man na siya gaulipon ka. Apan kung musunod kita sa atong Ginoong Kristo, makagawas kita dina sa sala. Dina sa pagkaulipon sa sala. Mao ni giingon ni Pablo, ni San Pablo, pinakadako nga exchange balhen, dako ang exchange. Ang atong Ginoong Kristo gikuha niya ang atong sala o gi-exchange sa iyang kinabuhi. That is the greatest exchange nga gihimo sa atong Ginoong Kristo. So aron nga kita adunay kagawasan sa sala. Si Jesus mayon kanila, sultihan ko kamo, ingon na usab siya sa mga religious leaders, sa mga pangulo nga nakipag-argue, nga nakipaglantuge, ingon si Jesus, sultihan ko kamo. Ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Ang tanan, ulipon siya, tanan makasasala, ulipon. Ang ulipon, dili kanunay sakop sa panimalay. Apan ang anak, kanunay sakop sa panimalay. Verse 36, kung ang anak, tanaw ninyo ang inyong Bible karon, ang anak, capital letter. So kung capital letter, buti pasabot Ginoo. Kung ang anak, maghatag kaninyo kagawasan, freedom, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawas nun. Siya, ang anak lang, si Jesus lang makahatag og kagawasan tungod sa iyang gihimo didto sa Kalbaryo. Kaya siya, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawas nun. Gawas nun sa sala. 37, nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Iyang giingnan ni mga Hudyo, mga religious leaders, mga pangulo. Apan, nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo modawat sa akong pagtulunan. Sa kabalo ko, anak mo ni Abraham. Kinsa man ni si Abraham? Ato naning na tunan,
Si Abraham, gikuha siya sa Ginoo mga more than 1,000 years before Jesus dito sa lugar nga possibly Iran, Persia. Gikuha siya dito sa Ginoo aron nga si Abraham magsugod og pamilya nga maoy iyang hatagan og covenante, pamilya nga dinha magsugod, nga dinha gikan ang manluluwas. Si Jesus gikan ni Abraham. Kining mga Hudiyo gikan ni Abraham. Proud sila kayo nga kami gikan ni Abraham, kami ang maluwas. Kamo mga Gentile, dili kamo gikan ni Abraham. Kami ang sikat, sigurado ming maluwas. Mo nilang pagtuo. So, moingon sila, kami gikan ni Abraham. Ang uban po karon moingon nga, ang akong mga kagikanan, kini ang iyang relihiyon, akong lulo, lula, papa, sigurado na usab ako. Tanaw na to ni Jesus, tungod ba sa imong kagikanan? And then, 38, nagsulti ako sa paggipadayag kanako sa akong amahan. Apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. So duha ka pulong miingon si Jesus, akong amahan, inyong amahan. So tanaw na to unsa maning differentiation sa gisulti ni Jesus. So duha ka buok ang amahan. Ni ining usa ka sentence. Kinsa man ning usang amahan nga miingon si Jesus? Sa gisulti sa inyong amahan. And then verse 39, sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Murag init na sigurong ulo ni, gahi na ang ilang tingog. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Sa kung tinuod gyud mo, inyo untang buhaton gibuhat. Apan, and then verse 40, ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran, the truth, na akong nadungog gikan sa Dios. Gikan man si Jesus sa langit. Siya kung ako unsay nadungog na ako, mao ni akong gisulti ninyo. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Si Abraham wala. Kung tinuod ninyo si Abraham inyong amahan, gikan mo, dili gusto magpatay nako, pero kamo gusto. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Kinsa man siguro ng Jesus nga inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas. Unsaray among amahan? Ang Dios, usaray among amahan ng Dios. Ngano miingon sila nga dili kami mga anak sa gawas? So may tinutukoy nila may tungod sa atong Ginoong Kristo. Naibalo ba siguro siya nga si Jose dili ang tinuod niyang amahan? Mingon man siyang dili kami anak sa gawas. Apan wala ni gipanumbalingan ni Jesus, gusto niya siya dauton ang atong Ginoong Kristo, atong Ginoong Hesus. Si Jesus mitubag verse 42. Kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyon ta akong higugmaon. Kay gikan man ako sa Dios ug karon ako aniya dinhi sa kalibutan. Kung tinuod yun, inyo kong higugmaon. Wala ako muani sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala niya ako. Si Jesus ang nagpakamatay, dinhi ang nagpadala ang amahan. Apan si Jesus mubalik didto sa langit. 43. Nganong dili man kamo makasabot sa akong gisulti? Nganong di mo makasabot mga relihiyoso mo? Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mo dawat sa akong mensahe. Close kaayo ang kasing-kasing. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa. Wow, giingunan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang inyong amahan, Yawa, dili ang amahan ni Abraham. Unsa man sila gibati ani sa mga religious leaders, sa mga pangulo nga giingnan sila nga ang inyong amahan, Yawa. O buot ka mo musunod
sa mga tinguha sa inyong amahan, mga yawa. Mamumuno siya, killer, sa sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Yawa, walay kamatuoran, puro bakak. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya. Normal. Kay bakakon man siya og amahan sa tanang mga bakak. Sila walay pagtuon ni Hesus. Yun siya, ang iyong amahan, Satanas, bakakon. Kamu usab bakakon. Dili kamo mutukan ako kay nagsulti man ako sa kamatuoran. Yun siya. Di nila gusto si Jesus. Kinsa ba kaninyo ang makapamatuod nga nakasala ako? So, mingon si Jesus. Si Jesus walay sala. Kinsa may makaingon ninyo nga ako nakasala? Ikaw ug ako daghang kitang sala. Ako daghang sala. Kamo daghang sala. Si Jesus lang ang walay sala. Ginoo lang ang walay sala. Si Jesus lang ang Ginoo. Kinsa ba kaninyong makapamatuod nga nakasala ako? Kaya nagsulti man ako sa kamatuoran. Nganong dili man kamo mutuo kanako? Ang iya sa Dios, gikan ni Jesus ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Ang iya lang, ang dili mamati, di day makadungog bisag na idulonggan dili makadungog, naay mata dili makakita. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Naida ka mga tao nga dili mamati sa pulong sa Ginoo, di gani mo abri sa Biblia. Si Jesus ug si Abraham, verse 48. Ang mga Hudiyo mitubag kang Jesus, nakipaglalis pagyapon. Dili ba husto ang among pag-ingon nga ikaw usa ka Samarianhon o giyawaan? Oh, may sumbalik pud sila. Ikaw taga Samaria o ikaw giyawaan. Ang ilagong paglantaw. Kining mga tao sa Samaria, mga luog, dili tinuod nga Hudiyo. Di ba ato nang gitun-an sa the Samaritan woman? Ang ilang paglantaw, di gani sila moagi dito sa Samaria, kay kini sila mga hugaw ng Samarianhon. Tingin sila, ikaw Samarianhon o ikaw giyawaan. Ilang huna-huna, ilang giingnan si Jesus nga ikaw giyawaan. Suko ni gani sila gusto. Si Jesus mitubag, pasibli kalma lang. Wala ako yawai. Gipasidunggan ko hinuon ang akong amahan. Apan gipakuulawan ako ninyo. Wala ako magtinguha og dungog alang sa akong kaugalingon. Apan may nagtinguha niini alang kanako og siya ang maghukom. Maghukom sa kinabuhi sa mga tao nga dili mutuon ni Jesus. Sultihan ko kamo ang magtuman sa akong isulti dili gayud mamatay. Espirituhanon nga kamatayon. Mingon siya, dili gayud mamatay ang mutuo mo sa alig ni Jesus. Adunay kinabuhi nga walay katapusan, uban kaniya dito sa langit. Ang dili mutuo, asa siguro padulong, pero sigurado si Jesus nga dili uban kaniya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, suko ni gini, karon na tino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham o mga propeta nga matay, apa nag-ingon ka ang magtuman sa akong gisulti, dili gayud mamatay. Verse 53, galit na sila, amin siya, ayaw kami ina nga labaw ka pa kang Abraham. Namatay siya, ingon man ang mga propeta. Si kinsa ka ba sa imong panghuna-huna? Ilang giinan ang gabuhat sa kalibutan. Kinsa ka ba? Suko na ni sila gusto. Si Jesus mitubag sa kalma nga pagtubag. Kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako,
mao ang akong amahan. Kinsa nagpasidungog ni Hesus? Ang amahan nga Ginoo. Nagpasidungog ni Hesus. Nga ingon, nga inyong giingon nga inyong Dios. Pero kamo, wala mo nagpasidungog kanako. Verse 55, wala gayud kamo makaila kaniya, wala mo nakaila sa amahan. Apan ako nakaila kaniya. Kung maingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya og nagtuman sa iyang sugo. Sugo nga magpakamatay siya sa Kalbaryo aron nga ikaw ug ako maluwas. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Wow, si Abraham, ingin siya, si Abraham dugay na namatay apan malipay. Sa adlaw akong pag-anhi dinhi sa kalibutan ug pagbalik, nakita niya kini ug nalipay siya. So ang inyong amahan nga si Abraham giingon ninyo, nalipay. Kamo suko mo nako, gusto mo ninyong patyon. Ang mga tao miingon kaniya, mga religious leaders, wala pa gani kay 50 katuig unya nakita mo na si Abraham. Verse 58, guys, this is important. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mao na. Sa Grego, ego aimi, ako mao na. Mao ni gigamit sa atong Ginoo sa dihang gisugo ni si Moises nga moadto sa Ehipto. Nagkapag-istorya si Moises miingon, kinsa may imong ngalan? Miingon siya, ako mao ako. Mao ni eksakto nga pulo nga gihimo nga gibatbat ni Hesukristo. Ako mao ako. Siya ang amahan, siya ang Ginoo. Kung kinsa tong nakita nila na nadungog ni Moises, si Jesus ang nadungog nila. Kining pulo nga ako mauna. Ako mauna. Unsay gihimo sa mga Hudiyo, religious leaders ilang nadungog. Namunit sila mga bato aron ilang batuon si Jesus. Apan mitago siya ug mabiyas templo. Nganong batuon Manila si Jesus? Nganong patyon Manila? Tungod kay kini sa in English blasphemy, imong gipanamastamasan ang Ginoo. Gipanamastamasan mo siya tungod kay miingon ka nga ikaw Ginoo. So mga kaigsuunan, daka mga tawo miingon nga mangita kag bersikulo sa Bible nga si Jesus miingon nga ako Ginoo. Dinhi ang mga theologians, si Jesus dinhi miingon nga siya ang Ginoo. Nasabtan sa mga Hudiyo. Nasabtan nila kung unsay buot ipasabot ni Jesus. Miingon siya nga ako ang Ginoo. Mao na nga patyon siya, batuon siya. Ang buot ipasabot ni Jesus sa gani sa atong pagtan-aw, pagsugod nato sa pagtuon ni Juan sa kapitulo 1. In the beginning was the Word, sa sinugdan mao ang pulong. Og ang pulong mao ang Ginoo, ang pulong kauban sa Ginoo, og ang pulong Ginoo. And then verse 14, ang pulong nahimong tao, si Jesucristo. Si Jesus, ingon nga wala ako'y sinugdanan, walay katapusan. Self-existing. Sa Binisaya, nabuhi ni siya sa iyang kaugalingon lamang. Ikaw ako nabuhi tungod sa atong ginikanan, sa amahan, sa atong inahan. Nabuhi kita. Apan ang Ginoo si Jesus, self, nabuhi siya tungod sa iyang kaugalingon lamang. Mao na nga si Jesus ang Ginoo.
Siya lang ang makapasaylo sa atong sala. Unsa may imong buhaton? Pareha ba ka sa mga religious leaders nga nakipag-argue? Mingon nga amo ni gitudlo sa among relihiyon? O mutuo kaniya, musalig, musandig? Unsa may imong himuon? Kay imong desisyon makahatag og dako kayong sitwasyon sa imong kinabuhi. Kung imong italikway, italsik, di nimo ang kunon nga si Jesus ang manluluwas. Maproblema ang kinabuhi nimo. Kinabuhi espirituhanon. Ako gahangyo kaninyo nga inyong akseptahon ang gugma nga gihatag sa Ginoo. Imo siyang akseptahon nga mosulod sa imong kasing-kasing, mangayo kitag pasaylo. Og sigurado ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Mao na gisulti ni Jesus. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat karon sa among gitun-an nga ikaw ang source sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, naghangyo ako nga imong panalanginan kaming tanan karon kung nagkasakit kami, kung naay mga sakit, hinaot ta nga imong Captain Lord. Salomos unta kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.